Salmo Kapitulo 12. Pag-ampo alang sa panabang sa Dios. Tabangi ako, Ginoo, kay wala nay nahibilin nga Diosnon ug kasaligan. Ang tanan nagabakak sa ilang isigkatawo, gilimbungan nila og giilog-ulugan ang usa usa. Hinaot pa nga imong pahilumon, Ginoo, ang mga nagaulog-ulog sa uban ug ang mga mapasigarbuhon nga nagaingon, "Makuha namo ang tanan namong gusto pinaagi sa maayong pagpamaba. Isulti namo ang buot namong isulti, ug walay makabuot kanamo." Miingon ang Ginoo, "Tabangan ko ang mga kabus tungod kay gidaog-daog sila ug nagaagulo sa kalisod. Panalipdan ko sila kay mao kini ang ilang ginahandom." Masaligan gayud ang mga saad sa Ginoo, sama kini sa lunsay nga plata nga giputli makapito sa kalayo. Bantay kami kanunay, Ginoo, ug ilikay kami sa mga dawtang tawo sa tanang panahon, kay gilibutan nila kami ug gidayeg sa tanan ang ilang dawtang mga binuhatan.